Pautaw-utaw lang oh. Wow, natunog bitaw. Grabe. Grabe videographer ni mo. Ihabad ka mo tayo. Okay na ni kay Tigbejo, undang daw. Wala sa yakin. Okay na? Para ang ato vitamins ato nang ibubog. Nice one. Nice one. Wow. Karadio. Nanasan yung kaon nga. Anay. Daw. Kasili. Okay ba? Grabe naman ito. Ikaw na, kaya po ka. Karon og kuan lagi naunsan man kaon na mga kaon dara. Sili. Targa. Mga gawd! Sugo na tag... Otro ko kang bungi. Mga kaon, magsugod na tagputo sa atong bunsod. Di kay magsigi kagkaga bu. Wala na budoy! Sana budoy oy! Awa doy! Ito na kay kagnaang budoy oy! Wag na po! Ako pa naman may patapunan ni mo sako na imong naong! Gagko yung mga gagmay. Tumay na! Dahil lagi kay malang distansya na di ka na kay patungan nagbato. Grabe naman. Sudle lagi ng utok. Teng! Grabe, oy ayaw lagi mo ana. Nylon ana ra. Simple kay na. Saan ka maglakda? Ato? Salam? Ang lakay na mga ilong ay. Di na ginawa. Mudagan mga pa lagi ni Galagay na gati kanya ibutang dyan sa ubos kay. Grabe naman ginutukat eh. Usa ka ni... Maubos dong. Alaga. Pagkaot ya. Tayo mga bisita ron. Taga-asa mo? Taga-asa ni? Taga-asa Balapo Agos sa Balapo City. Maragagyan nila dire. Nagbuhat may bunsod. Yung karon naabot tayo sila dire. Ay, sauce mo. Enter ko sila buhat bunsod. Upkill mo silang vlog. Oh mga guys, dada meron dire mga economic tayo. Shoutout ko sa akong kanya. Itrabuan si Anton. Ko sa na GR. Nila... Kana, pakali busing. Ikaw idol. Wala na kayo shout-out. Idol po. Jer. Wala na, wala. Wala na po kayo shout-out. Oh, mga gaw, nagtimo na sa bukod. La! Ano? Ito na nan. La, oh. Nagtimo na ito sa bukod dagan. La! Ay, na toy. La! Kitong gini! Kitong! La! Ay, kitong! Oh, nidako kayo! Nidako! Nidako mga gan. Oh! Pagtapos pa. Hoy, okay ka doon. Ayo kayo! Hana sa ibig ko. Asa. Natap si Gumi. Sige! La! Tura! Pitawag ko kay. Dalagi! Ala! Ala! Oh my God! Tulog sa! Sikito na po sa! Paldo! Pakita sa ka! Paldo! Kitong na na! Paldo! Paldo! Ala! Ala! Kitong! Ala! Paldo! La! La! Kailan mo kapaldo ka ngano manigaw. La! Ala. Ala! Grabe! Ala! Dua ka! May kon! Sige lang ko kapaldo ko. Ano? Ala! Ala! Naray ko na, bangag! Ala! Ha? Ala! Telepon bibio? La! Nagkaroon na bibio! La! Naguntin! Latab ya! Nakuhay! Grabe na nga natabag ito. Lah, danggit ko yawa amigo ah! Balito ha danggit ah! Taman! Allah! Latab! Lah, napay dagdag ka
Waloy. Ikaw, walang ikaw. Hala! Hala! Sa yakin! Hala! Hala! Huwag ka manilataban rin! Okay. Hala! Paldo! Paldo din! Ganyan! Eman! Ayay! Ayay! Paldo na pugaw! Paldo lang! Pero kansi ta sa pikas! Ito yung... Tuyo man! Hala! Gamay ito kajak-jak! Hala! Nagorong naman ka? Undang kiyata eh. Oh, pati ka bang oh? Hala ka! Ba't na kayong batasan ni Mumigo? Sinamlagan? Oh, nanasa ka, mag-instrictor sa ka. Wala na danggit, saban na rin. Nagis-gis, Hala! nandangges. Pusing mula. Pautaw-utaw lang oh. Wow, natunog bitaw. Yawa ka na to? Grabe, grabe videographer ni mo. Ihapit ka mo tayo. Inanay ka ito peso, undang tayo. Oh, paldo na saan? Oh, Bigo, ikaw na po yung video. Ayaw. Ayaw na lagi ata siya. Mamatay ata rin. Wala rin. Biyawan ako paldo. Kita kaptak buwan. Patay ata. Paldo kayo, paldo. Sige, tidak bagot-bagot. Tuwa ko nung inagan. Butangan ka na ginumbuang. Putang nagan. Di sa tani utong isda. Ewa pa mata maswito. Oh, dito kita magtamakan na budang daw. Kini? Tamakan ko na. Palo kayo. Wala. Amin dito kinito. Wag kayo. Sayo na rapat. Ikaw siya ba? Ikaw daw sinamakan. Buta kita makan. Laro ko na. Magaw! Daramo tuwa! Mo kaya to sa amin. Goodbye tomorrow morning. Init kayo. Mga gaw, daratong putahe. O daratong vitamins. O daratong demonyo. Datong yawa. O sunod mga gaw. Diya sa demo. Kay magluto sa amin. Kay mapas mo mayani. Goodbye tomorrow morning! Magaon! Magsugunod ang plasta sa atong kuhang bongsod. Oh, gikan sa bongsod ay. Abi akong bubo. Ato ba mong bubo kon? Og sunod, Kukuk Martin, butang ang labas. Kukuk Diara ang labas! Mura na bitaw po. Sunod Kukuk Martin, butang atong vegetables. Ang mga gulay! Aye. Og sunod, boy sabaw. Sunod boy sabaw, ilon ang atong kuha gikan sa bongsod o ikay bubo. Diara ang atong kuha sa bonsod! Ako nang ibubot! Nice one daw. Og sunod, Kukuk Martin. Isagot sa atong vegetables, Kukuk Martin. Ang gulay na ginawa! Huwag sunod! Malimta na ninyo nga! Basta atong vitamins! Dino ilon ang vitamins! Boy sabaw! Diara ang atong vitamins! Ako nang ibubot! Wow! Huwag sunod! Kukuk Martin! Ilon na atong para timpla! Kompleto Ricardo! Huwag sunod! Boy sabaw! Ilon ang pina! Suka na aslong! Diara ang atong suka di marat!
sapaw. Sunod ba yung sapaw? Talawi. Kunahutan na, boy. Boy. Ubusin mo, boy. Busin mo, boy. Mga agaon, okay na ni. Sampi na, wow. Mga gaon, bobo na! Mga gaon, iting na! Wow! Nanasan yung kaon nga. Go. Gapon sini kanay ka. Go. Sili. Go. Grabe naman ka. Di kanay kaya ka. Karon og kuan lagi naunsan man kaon na. Mga agaon dara. Sili. Targa. Grabe si. Pagkalami ah. Ang katoy. Nasili mga gaon. Ulo mga gaon. Badyo. Vitamins. Ano ya? The vegetables. Mga sili mga agaon. Agaon, pro sili. Isda. Nae sili. Ata grabe. Bungo. Ilaw pati ko. Pati. Vegetable nga isa ko sili. Sop-sopag o. Supat na mga upo. Mga agaon sili. Grabe nagkubat oy. Lana yun. Tagulog to doon. Ganina pa kay Bogo taga buta ko lang bawa lang kalit ikaw sa paguha niya eh. Tagulog to. Deporte. Wala na sud ano. Yung duro. Tama ya pre. Sayo ba tao mo mata pulo. Ay kung nakitan ba? Pati ka tagnaw. Mga gaon lidik na. Wow!